Ano na yan? Wala mo na kay white. Ano yun? Gauko. Ano na ito nawag? Ginoo ko pataw naman. Pagkaulaw gilaman na. Ay, pagkaulaw gilaman na. Dako man di mo dire. Boss! Kadawa, boss? Pagkaulaw gilaman. Katulaw, bes! Okay, ang tagputi. Ay, tataw! Yate ka naman yung mamaak. Ay sa no, seryoso. Ay sa no. Di sa man mo gahapon. Gapon! Narabi ko sa mga amutan. Di sa mo gahapon. Pero gusto mo gapang, napabot ito ko ah. Di ba ga-text man ko ninyo nga makig-meeting ko ninyo. Nganong kamo ra mang duha wala ing tuha? Usay pagtunga, nawa may kadawat na imong text. Sa walay ga-text. Ga-text ko ikaw, nganong wa mo kay tuha? wag Nakadawat mo ko ng text, di mo din nga anak ko rin na yung mong... Uya gakalas-kalas para ulod nga di ani nga wala ing abot ninyo. Gabangyo manggard. Ba, sige palit. Kusog may ng hangin raw. Kamo ba ikon yung tarunga ko ni istorya, ikon yung pinasupa, ikon yung kuan-kuan ah. Bino ang mamakak bagod Tinaro puta ya. ka mo, ah. Sige, proceed sa kuan. Gan, nakabalo naman siguro mo. Ug nga nang ipatawag mo nako. Kay nana mong bahen. No, dili. Amo porsyento na na. Dili. Kabahin sa kuan eh. Ay kabahin sa among share. Nang dili paminaw gani. Wa na may labot. Na. Ay, unong-unong anyong kabuang. Kamo ba seryoso ni atong problema ay kun yung binuang eh. Mang unong-unong mame, di man din nagkabahin ng magabahin-bahin. Baya. Ay ko giunong-unong ay So gilabot. may gusto ninyo. Di ka mo unong aning kuan-kuan ha, o di ka mo labo sa matangtang ka na itong organisasyon. Amo na dili gusto ko na akong mahitabo. Boss. Ay bugi na mo abot. Kamo seryoso wagan ikon yung kuan-kuan ni no, ang ato ah. Kuan. Kabalo mo. Musa man. Naay gaingon na nako nga informant nako. Nga kaning mga kapulisan nato dinhi sa atong lungsod. Nakabalo na sila nga kita naay organisasyon, sindikato, drug dealer. Nandig ba kabalo di mayo? Si Maayo, ha? Si nakamayo aron. Ayaw, di Kung siya sa may angan kabalo. nato buhaton, ay ako ang giari pud na mo, makig-meeting ko niyo kay mga ko tamba solusyon kung sa angan nato buhaton. Ikaw, unsa may angay buhaton, nga ikaw may busing naman. Inay, pabusing-busing lang mo, di kabalo mo desisyon. Agi ayaw. So sa pulos ninyo ang pamiyembro kung di mo kabalo mo suggest, ang ako karon, sige. Kung gusto mo kamo kay ako may busing, sige. Nagtanong ko kung kinsay angay musulbad aning problema, ha? Aw. Og Kung sa kinsay gustong musulbad aning problema o kinsay angay. kaya kay na ko ihandle, boss. Ug maproblema rin sinitan. Wala ra na, dali ra kay kana nako na subaro na. Ay, dili boss, si Buyaks baguhay ra sa sindikato. Ako eksperyensado ko sa mga kuan mga butang nga mga crucial kayo. Kabalo ko mo desisyon og kuan dili ratol ba? Pero angay jud na nako, boss. Kay kabalo ka. Kabalo ko mo handle og may nana kay. Kabalo ko mo lanta sa sitwasyon sa problema. Kabalo man kong duha, kabalo man kong kamog duha kasaligan mo. Ang Dili. ako ara o kinsay angay, wako'y labot kung sa inyong buhaton. Ang ayan ko ana, unsay boss. mga Ngayon ko ana. Tinuod Oh, sige. bright si Buyaks, pero wala si experience. Pagpusa man ang kautokan sa imong tao, wa ka experience, ikakabalo mo kuan anag unsaon pagpaagi, unsaon nato paglusot. kabalo, di na kinahanglan nimo explain kay nakabalo ko niyo kabahin ko sa inyong mga karakter kabalo ko daan. Ang ako sige. Kung gusto magyag ka mo, pag bato-bato fix yung duha ikatulo. Kung kisa mo yung madaog ikatulo, sige, siya mo yung kuha na ni. Mas mayo na. Kamatay. Kani kay fair play eh. Sige, sige. Bato, pick. Tabla man eh. Tabla. Sob, isa. Sige. Bato, pick. Oh. Usa na ko. Usob. Bato, pick. Tindi kanunay wa gyud. Bato, pick. Oh. Isa pa, mamang matindi man ko ani kanunay. Ay, unsa bay dili ka mapilin sige man kag papel. Di. Sige po ko gagunting. Sige, Dili balik. ako usubo na eh. Balik. Ah, sige, uso bisa pag-usubo. Sa bugitikas bato, pick. Oh. Klaro gid kayo. Bato, pick. Oh. Dangin na, bugo ka buyaks, bugo kay ka, wala kay instinct, wala kay sense. Ikaw na ani tilyo. Mana? Sige, ikaw ka wala man ka, dili ka man do, alis dire, nakusulti nimo. Bakit pa buhat nimo? Tay magtiwas ko ari. Kaniya. Kani manggod. Namo ko'y nabantayan ba? Ikaw may akong tahasan ani. Namo ko'y nabantayan nga kani sulod sa ato ang organisasyon na ay miyembro nga espiya sa mga kapulisan. Gusto ko
nga mag-imbestiga ka. Kabalo ko nga ikaw ra akong natapat sa linggan. Ay sa pa. Nakabalo man dagay kang istoryahan na mi din eh. Nakabalo ko kung galingaw-lingaw ko. Kada ko kaya ng lugar ato. Ato mo balhin no? Ano ba yung magasamot-samot ng Di ba dito makagikan? Ngano nabot man ka dire? hangin mo kaya na. Buwan daw kayo na. Bayin ta Kaya target ka dyan. Magkabuang mo yung tawaran. Kaya Kas na tato. Naay mga espiya. Oh. Naay mga espiya ana sa tuwang mga grupo, sa tuwang grupo. Gusto ko nga ikaw mag-imbestiga para sa Ikaw ba nga no makaniya ra kay kakabalo dito may ganiya gikan isulod ka karon na po namin dire Ano mo man ko ka. Gisabot mi din na may gisabutan. Walang nangunguita ng kunog. Katura ka. Mani raday ko. Inyo ang lugar na hane. Palin mo. Siku-sikuha kay Kalam naman tari, boss. Ano ba? Doon. Asa to espiya? Espiya. Sa Sige. grupo, may espiya. Case ikaw ra man gyud murag maayo ani nga mo imbestiga. Gusto ko nga Sa mga animal yo, animal pagpuyo. Ay ko ninyo gilab din no. Gilabdan mo na ko ipag-istoryahan. Ngano nabot ng butani dito makagikan. Gani ako gaon ako ninyo hane. Utay gaw na, ugot pa, gaw na kagla kanu kaysa na. Gani ara ko ari. Nan boss, musukol na din yung mga membro. Anan wala kag maglagot na mo. Di ko ari. Pwede mo hawa sa kanyot? Hawa sa, tagay sa magpila ka minuto kay magstoryahan may importante ne. Kamay balin ha no. Baka dako kay ng lugar. Sunod-sunod kay mo. Tawa. Yaks. Anak ko nalipay ra ba? Anak ko nalipay. Mari naman ito, boss. Na. Dili mo balin. Paano mo ang tongga? Paano mo ito ba? Go na. Sige, dayon na. Tara, boss, tara, boss. May ulo ko. May ulo ko. Ulo. No. Usa ba yung gusto? Hmm? Abuang na ito. Litsi sumukan mo kini mga bangan. Kabalo man dagay kang istoryahan na mi din eh. Nakabalo ko kung galingaw-lingaw ko. Kada ko kaya ng lugar ato. Ato mo balhin no? Ano ba yung mga